Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules. O gani anata mahigala, ha? Pizza 4 na nining buwan karon sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Ha? Balik ko nako. Hunyo 4 karon 2025. Countdown mahigala. 26 kaadlaw na lang, June 30 na og manaog na si Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Ato ning himuan mahigala countdown kay porbida. Mo nagiingon, mubo na lang ang iyang adlaw, mubo na lang iyang mga adlaw. Pero murag taas gihapon kay daghan magpambuhaton. 26 kaadlaw na lang sa dili pa ang June 30, nga diin maunay katapusang adlaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia isip gobernador sa Sugbo. Og kinahanglan nga muhinay-hinay na og pamutos mga higala og manaog na sa Kapitolyo. Straight to the point. Karong buntaga tagaan tadiga pagtagad sa atong pamanuban mga kagalaan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. leader nga susama ni ini nga ato nang iphan mahigala ang mga adlaw, limdak na nga gobernador mga sukin tigpaminaw. Straight to the Pero point. ato ni mahigalang gibantayan kay matag adlaw dunay buhaton. O di man mo palabang og pugos mahigala sa 1.2 billion. Ala, di ana pod protesta mga higala. Kay matod pa siya gitikasan sa milabay nga eleksyon. Papa in taon makadawat mga higala in taon si Gobernador Gwendolyn Garcia. O sa psychology pa na higala na apa siya sa state of denial hantod karon. Nga dili isa makatuo mga higala. Sa iya bitang mga speeches kanadto pag sa magdahom gyud. Nibalik niya ang tanan. Katuingon siya nga ang tingog sa katawan mo'y tingog sa Dios, atong respetaran. Nga naunsa naman niron. Atong respetaran. Ikaw may nagsulti ana. Unya mingon pa siya, natug ba ko nga sa akong pagmata lahi ng gobernador? Pwede po ka matug og balik kay basin pa og ikaw gipoy gobernador sa imong damgo. Karong butaga tagan tanig pagtagad mga kaigalaan. Kay di ana ni protesta mga sukit tigpaminaw kay gitikasan siya. Ang mga boto matod pa niya nga para kuno niya to ditugpang pamila. Pastilan mga sukit tigpaminaw tagaan tanig pagtagad. Ang mga mayor gahapon kung imo mabantayan daw kuan lagi taon mulabag ka namang kabantay kalahi gyud mga higala kada bitawng pakpak bitaw pareha ba ng pakpak bitaw nga gikan sa kasing-kasing. Mingaw gyud taon kayo mura mga higala og kanang aska mingawa gyud no sulimni kayo. Mo attempt si Gwen mahigala og crack og jokes wa gyud no mura ba og kanang laay gyud. Well, take kalaay mga sukit tigpaminaw. No? Ang kadtong mga mayor nga miingon sag mo protesta siya nang duko lang taon mahigala dunay usay na napong dunggan. Og moingon ka nga dunay tikas tumilabay nga eleksyon. Ang nanikas nimo nga imong giingnan nga huyo. Dili kandidato in town sa administrasyon. Unsa pagpanikas in town anak mga sukit tigpaminaw. Maupay way resources, nagkuwang pagtarpulin. O maghisgot kag koneksyon, Jesus, Ginoo ko. Ikaw mo'y naglingko diha. Asa man taon nimo punita ng mga pasangil. Nga siya mga higala mo'y gitikasan. Nadaot dito sa kinini ang dito sa makina, nadaot sa makina. O maingon kang nadaot sa makina, numero 1 kagahapon duko-duko lang taon sa Glinsuko. Posible pa gani may galangas Glinsuko galingo-lingo to sa ilawom lamang sa kasing-kasing. Kay kung imong kwestiyonon ang resulta sa eleksyon, sa to pa unsa man
sayop ng kang linsuko. Giun-iunan na gitaon ka, Gwen. Ha? Gobernador Gwen, giun-iunan na taon ka. Kay mismo sa linsuko, tanaw na ko, day. Medyo galingo-lingo gito, Inday Ken. Kaya ato inon nga, kining tanan nga ni Daog. Ha? Unsa man nila to? Ato inon nga, kanang tanan nga ni Daog. Apils pamila all the way down. Doon ay kakulian na. Siglinso ko may unang maapiktaran. Aganda nagpagtagad rumuntaga mahigala. Ang managangimo ra gyud portion mo oy, ha? Ang taon pod mga higala maluoy ka. Og sa mayor patos kamutis mga kaigalaan Jojo Sulante maluoy ka. Manay termino mahigalang ekspresyon nga maluoy ka. Naunsa naman taon ning kalakiha mga sukit dig paminaw? Ha? Governor Gwen. Astilan kini ang unsa man kawaday kay moagi og duwa sa unang kanang Chinese garter? Kanang duwa nga Jackstone, mga duwa nga unsa man nila duwa sa mga babae indakin? Kay sa mga lalaki Jolene man, kanang mga tansan, ha? Karon computer naman ron. Kana sa mga kon ba batulata ina na, ha? Kana na ang bika-bika, unsa man bika-bika kanang kon ba? Ha? Nya matalay ka, wala ka maagi ana nga na may panahon nga mudaog gyud, na may panahon nga mapilde na unsa ka man taon. Kinsa may kaduwa nimo sa pagkabata, sige lang kag daog kunya ko mo mapildi ka mo hila ka. Ay naunsa man ni taon ka Gugwin. Muna nga maibaw ani mo naunsa man ni pagkabata aning taon niya. Din man ni sa miliwat niya katos ni pabling maayo man to mga higalang tao. Naunsa man ni taon mga kaigalaan simpre sa pagduwa-duwa ba. Na mao punas politika na mga panahon nga mudaog ka. Kapila ka man kadaog pagka-gobernador 3 consecutive terms daog ka. Nidagan ka congressman 2 ka higayon daog ka. Nya karon nibalik kag pagka-gobernador daog gyapon ka. Nibalik na pagka-gobernador kapito daog ka. Karon pildi ka, di ka mo dawat. Ay matod pa niya mga higala. O muadto kuno sa kalungsuran ihawan kuno siyag manok daghan kuno musugat niya. Kanang dili siya makatuo mahigalang napildi siya. Pastilan mga sukit tig paminaw. Og mo na giingon mahigala ako. More or less man akong tingog. Mura pa gyud mga higala og kining tiki nga napiit. Pero sige lang, no? Og sa kanta pa na igo nalay, igo nalay. Basin ikaw og mamatay. Igo na ang pagpaantos mo. Huna-huna rana nimo. Atong sugdan ng kabuntagon sa video okay. Ang buntaga tagantad pagtagad sa panuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukit tig paminaw, usa ka 2,000 ka pesos ra ang nakuha ni adtong ng lungkab nga mga kawatan didto mga higala sa 360 Pharmacy sa may Hagubiaw, Dakbayan sa Mandawi. Sa report mahigala ni kasama nga Polauro kaghapon nga gilungkab mahigalang 360 Pharmacy. Paglungkab naglisod mga higala, wa magamit mga kahigalaan. Nagamit nila pero wa magsilbi. Ang ilang gida nga maso o basa bara di kabra wa makadot sa ATM machine. Naglaway mga higala sa dakong kantidad nga 1 million pesos kapin nga gilod dito sa ATM machine. Ang problema kay ilang gamitag bara di kabra wa gyud maabli. Anagong ATM machine ay patiglig una mo ganaday. Parang pamutang na daplin-daplin bitaw mura kag makakuan. Wa gyud maabli bisig gamitag bara di kabra. So kumalagmit kung alas 11 gabi o alas 10 la manirado. Pag alas 11 baka na day perti na lang sugod ang nilag kawat. Anto na abdan na lag alas 5 sa kadlawon. Nakaunaon na to nga pull out na tadi kay delikado na. Ilang gikumbati mahigala base sa nakuha nga investigasyon sa kapulisan, gibunal-bunalan og mayong ATM machine pero wa gyud mabungkag. Ang 1 million pesos kapin wa gyud makuha.
Ang nakuha sa mga kawatan kadto lang halin sa pharmacy. Doon na sa ilang cashier dito nga moray na tangtang 100,000 pesos. Nakada gyapon dako gyapon kurtaha. Pero ang usa ka milyon ka pin wa gyud mada. Gumikan mga higala kay ilang gibunalan, gibara di kabra mga higala ang ATM machine wa madutli. Aron mo tagan tanig pagtagad lisod ba sa mga desisyon sila kay nga bunal-bunalan nila mayo wa man gyud, gibara di kabra wa man gyud. O magkunahon na sa ato lang ning pasanon. Wa na ba? Timbog ata mo pasanon nimo ng ATM machine. Nadanig pagtagad mo taga mga kaigalan sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Lalawigan sa Sugbo nagkuwang og 3,000 ka mga classrooms ug ubang mga pasilidad subay sa pagbukas sa klase karong Hunyo 16. Straight to the Samtang point. sa kauluhan, Senate President Francis Chis Escudero ni salikway sa akusasyon nga nahadlok kini o giprotektahan si Vice Presidente Sara Duterte maong nalangan ang impeachment trial didto sa Senado. Straight to the point. Kiniguban pang mga sultanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi